mga bata. Birthday day ron ni Ate Ing-Ing ninyo, Ate Ing-Ing Bertodaso. Oh, naikake ron mo abot, tinatag ni Ate Ing-Ing. Mana si Ate Vanessa, ato mang February 14 si Ate Vanessa nag-birthday. Valentine's Day mo to iyang birthday. Unya, daghan po kay ice cream, mga cakes, o mga budbods, o mga, kanang mga bikos. Daghan kayo. 14 kinananay na to. Kang Ricky Garipord, 40 daghan na sa mga chickens, ha? Oh, tambok na mga chickens. Oh, lagay. Oh, sige, paimutang na mo. Oh, sige, paimutang na mo. Andam na mo paminaw sa lain akong sugilanon. Karong si manahon na, moro'y unang adlaw sa akong pagsugilo nining akong sugilanon nga naguluhan. Akta nga duwini! Yehey! O saan, ganahan mo! Akta nga duwini! Ania ang unang asoy nako ninyo. Ni adtong unang panahon, Aldwina, usa ka mahimsog nga batang lalaki ang imong gipakataw. Kuan, niya o. Kakita ka? Oy, Aldwina! Aldwin! Woo! Sama ni Aldwin! Asan bating bata ang paingon? Ipatugway lang sa kanding kadugay ba mo balik, oy? Aldwin! Wow! Do, taon, do. 10 years old naman taon ka. Ano imo magkugipakugang bata ka, oy? Miulpot ako kinabuhi. Yabi, Luloy, miulpot man gyud. Diin makahadiin ka kanong nadugay magka, Aldwin. Gabi ha, Lulot. Pinagura man daw yung pangutana. Oh, pili, gusto ni mo upat? Sa lang, Luoy. Naala. Diin mangkadong. Pangutana ka, Lu. Ngayon mo magkong gisugo pagpatugway sa kanding. Ay, bitaw! Unsa man na sa'yo niya nga nung nadugay mangga. Be. Kay nagigot pa man ko sa pisi. Oh, nagikog ka? Nabuang. Pag-ikot na pisi niya, udagad ko kag pila ka oras. Ang Lubi. Kalisod ba igot sa pisi nga bubo na lang kay Luoy? Ang kandigod, murag nahikog. Unsa? Bitan, ikaw, salig na ka na ko na. Bito lagi, Lu. Naglisod ko, higot, uy. Paminaw na ko, dong, anong naglisod man ka? Ha? Ang lisod man ka higot nga, upat man tong kamitros ang pisi, nga gihatag ko ni mo, ha, Aldwin? Upat kamitros. O, lagi, Lu, Kinoy. Upat kamitros ang imong gihatag. Pero, upat man sab kakanding. Wak. Ikaw ra makahatag niyang maayong kagmaon. Kawa ko'y bahandi nga saray ikabilin ko kaniya. Aldwin. Ako man lagi diha. Kumana ako gisugo ni mo? Kumanalo. Nilaray ili sa mga pisi nga higot sa mga kanding, Lo. Ako nang gipatasan, Lo. Makasuroy-suroy na sila sa layo. Okay. Mayo. Right, kay gyud bata ka na. Lo, Kinoy. Kining, unsa man to kaganinang imong kanta nga imo man tong gibalak? Kay mi kanta de ko. Nabatian mangguti ka. Nagbubo ka ng tanom nimong gamay. Nya, nagkanta-kanta ka. Pero, imong gi-recite, murag balak ba? Balak? Ikaw no bata pagadi ka no, Aldwin, no? Pero, pida, ikaw no suhito ka na sa mga kinaraang pinulungan. Din makakat-on, anak. Ang bigay, kita may barkada. Manya nga no, nakaingon ka magkuhan, kanta to, be? Nasuhito de ka to. Oo, suhito kay Lo. Siko no? Kay wa ako'y bahandi nga kanimo igasa. Gato nila mo na. Nagkakakwastulos takto dong. Pero, Lo, Kinoy, sayop lang ang katapusan kay imo manggingon nga wa kay bahandi nga sarang ikabilin. Ngano man day, Lo, Kinoy? Aw,
kajutenday, lo ha? Kining, ako ba, lo ba? Naglibog ko ining tanuma, lo. Sige kag bubo ini, pero dili man nimo halos ipaigo sa mga dahon. Tabla ra sad nga, wa ka mo bubo, lo. Mura bag kanyang witik-witik ray imong gibuhat ba? Mo tingali nga wa ni makatubo, no? Ay, Aldwin. Di, gini siya mudako. Malo gini siya kagamay, gyud. Eh, unano na nilo? Di manggod, lo. Di manggod ni mo baston og maayo, lo. Be. Ako lagi, lo. Oh, lo. Naon siya ka, lo? Nagpangikap ka manggod sa imong dugan, lo. Naon siya ka, lo? Sakit kayo ako dugan. Ha? Lo, unsa may ako buhaton, lo? Ako ning hiluton, lo. Unsaon man, lo? Ako sa igdaanan, Aldwin. Sige, lo. At dali, lo. Pero, lo, maglisad man kog dahan ni mo, lo, Kinoy. Ay, mayo na lang gani kay nagpadrong din ni si Nay Carlos. Nay Carlos! Nay! Tabahin ko, Nay! Lo, nga naman ka, lo. Ayaw piyo nga tao ng imong mata, lo, Kinoy. Gisuwawan ka, lo. Ay, sige, lo. Ako lang sira ng bintana, ah. Ayaw na. Ha? Ayaw na. Pero, lo. Aldwin, mapaminaw na ako. Apo ko. May isulti ko mo. Bahin sa tanom nga bonsai. Ha! Mga bata! Nanganga si Aldwin kay wa man siya kasabot kung unsa ang tanom nga bonsai. Kasabot mo bonsai. Oh, kani si Kuya Gulyat ninyo, bonsai. Sa ato ba kanang bonsai, kanang gagmay bitaw nga tanom nga mutubo lang sa mga bato, unya mga guwang na kaayo nga mga tanom. Mura ba ka nang na may bonsai nga bugtai, bonsai nga kaimito, bonsai nga kining bayabas, bonsai nga sambag, inana ba? Kini siya, bonsai ni siya, pero ambot unsa ning klasiha sa bonsai ang giha, kanang giistoryahan ro nila ni lolo niya og ni Aldwin. Pero sa di pa ta mo padayon mga bata, maminaw sa tagpainomdom, ha? Nga bata, malipay magdulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Okay, padayon ta sa sumpay mga bata, ha? Bago pong nakakaon sa cake ni Ating Ing ninyo, hinay kibong tingog. Okay, nakapangutana si Aldwin siyang lulo Kinoy kung unsay iyang isulti bahin sa tanom nga bonsai. Kantong gamay nga tanom nga akasya nga kapina sa usa ka gatos ka tuig ang pangidaron. Kabilin pag-adto sa akong tatay o giampingan ko hangtod karon. Gialimahan lamang dili siya mudako kay usa siya ka bonsai. Ay, mao din na ang tanom nga bonsai, lo. Dili mo dako, bisan pila na katuig. Ang gusto ko nga ikaw ang muatiman kaniya kung wala na ko. Dahil nagod ni Mulo Kinoy, oy. Iasa man na kalo. Imo na kumbiyaan. Wana ko'y nanay o tatay. Unya, wana sab ka. Asa man na kalo. Aldwin, isaan na ko. Lo,
Amping ug alimay ang akong tanom nga bonsai. Sama sa pag-atiman ko. Saan ako? Ulo, Kinoy. Atimanon ako ug maayo ang imong tanom nga bonsai, lo. Isaan na nako, lo. Salamat. O pagbinutan, pagpakabuhi, pinasubay sa kataro o kadluki ang Diyos. Lolo Kinoy? Lolo Kinoy! Nay, naanak kay kauban din ni sementeryo. Ni ana si Lolo Kinoy sa imong tupad, Nay. Nagtupad ang inyong lubong. Ako, Nay. Ako na lang usa. Pero sige na lang, Nay. Wa naman ko'y mahimo. Tumanon ko na lang po ang mga ipanugo ni Lolo nako. Ato na ko, luha. Nay, ato na ko. Dali na mo! Dali! Asa man ka, Brando? Atong buya ng makanding. Nya atong panigandaгаnon ba? Aro aligre! Sige. Manoy! Oh! Mani, Brando! Ayaw, Manoy, oy! Masuko niya ang tagiyana. Suko! Anong niya lagi pahingaw sa Toyota, be? Bisa na. Dili! Ako ginimbuyan! Kung dili ka, pauli ito sa ato! Magdungan ta, Manoy. Kay pangitaon no niya ka ni Mama ug ni Papa. Tanaman ni Brando na. Mamauli na ta. Ako sa ning barbaran sa higot ang makanding. Dali! Dali na mo! Atong kukulong ang makanding para malagan sa layo! Ayaw, Manoy! Ayaw! Nagpunsa man na sila, tiya. Uy! Ang mga kanding! Ilang gipagbuhian! Hoy! Hoy! Hala man ni Brando! Ang mga kanding! Asa na to sila paingon? Mayra! Alam mo, nauna ang tagiyado! Hoy! Anong inyo man ang gipagbuhian ng mga kanding? Ha? Tagan mo! Tagan! Manoy! Balik mo din eh! Huwatay ko ninyo! Balik mo! Batihan ninyo, oy! Kasalbahas ko ninyo! Asa naman nun ang ako mga kanding nanagan? Uy! Balik mo dire! Ay, kining kuan! Kanang... Oh! Uy! Oh, Classmate? Classmate man tano? Aldwin? Inyo di ay itong mga kanding? Utaon! Nga nang gipangbuyan man ninyo o gipanggukod? Asa naman ka turun paingon? Wa man ko'y apil. Sila raman si Manoy Brando ay, ug ang iyang mga amigo ug amiga. Paita, uy! Ano man? Angal ka? Ay! Mayo kay, may balik ka! Oh! Ano man? Manoy! Ha? Sukol ka? Suko ka, gamong gipambuyan ng inyong makanding. Nang di naman yung gitugway sa mga yutabi. Tungod kay,
Wa man gud ninyo umahining yuta, abay. Adi ay! Unsa? Sukol ka? Ha? Ayaw kaya! Ang butan nga bata, hinanay binangga. Biliba dyan ako ni mga batay. Kada gabi iniagin ni sila kada asoy nato. Pero may gini sila mga lingkod, mamay pa. Oy, panapo diha, oy, bataa ka, daunsa ka man. Oh, daunsa maning bataa taon. Oh, ana, kana. Maglingkod gali, kinahanglan tabunan nato ang atubangan, ha? Kay na niya yung mga langaw mo dool niya. Okay. Ato yung padayon na atos. Pero mangustaw na sa mga bata po nga. Wadi ni, pero naminaw sa ilang balay. Sa nagkalailaing dapit. Sama nila ni Inday Terir, Ramonida, sa Suba, Danau City, og ni Bandot diha sa Badawa, Cebu City. Og sa tanang mga bata nga naminaw karon nato, kumusta ka mong tanan? Okay. O, nga naman. Tayo na, sampay sa imong Okay, sos ka bright bilibag. Excited, mga bata? Excited? Okay. Ani ang sumpay? Ka-bright yun ninyo. Okay, bisan giunhan pa man. Og sukmag si Alduini Brando. Oh, tuman! Ayaw lagi man ni Brando. Sukol! Unsa man? Patara lang ka? Pasalualan ko, Brando. Di ko musukol nimo kay basig mahinaykan ti ka na. Hambot na lang. Uy, kailas! Unsa man? Unsa ba kukunin mo kuminaykan? Ha? Husto na lagi man ni Brando, oy. Tanan na, mauli na tayo ato. Dili! Tiwason ko ni! Oh. Brando, mayo pag dili na lang ta mag-away. Dili mag-away. Kay mitalaw, mga. Ha? Talawan ka no. Ay! Ha? Okay, Ha? gisakitan ako ha. Kit niya. Sukol kay! Husto na lagi, Manoy. Tanan lagi ba? Sukol! Ay! Sukol! Ikaw na. Sakit sa ako nga pabangig ay. Sukol lagi! Di ba sukol? Di ay ha. Kini ay. Sukol! Ay! Ikaw na, Aldwin. Kabantela! Di ko bala. Manoy! Kinahan ba ka ha? Manoy, Brando! Manoy! Oh. Hala. Nakuyapan si Brando. Manoy! Masula gid nako uy. Nganong ako pa man gisuklan si Brando. Ay, kuyapan hinuon siya. Pero nahadlong ko ganiya kay basig dili na siya maulian. Mayo na lang gani kay pagkataod-taod kay naulian siya. Naulian siya sa iyang panimuot. Ginoo. Pasayloa taon ko pero iya magkukugihagit ka ganiya. Gisakitan manggug ko. Maong ako na lang pong isuklan siya. Uy. Murag na amin nanitsita. Kinsa magana? Asa ba rin nanitsit nga may tao? Oh. Nanasab. Kinsa magana nanitsit na ako? Asa man ka? Ngawa man ko makakita nimo. Di oras ko, uy. Murag nara. Uy. Sa kahoy man nga bunsay ni Lolo Kinoy. Hi. Murag. Hello. Oh. Hala. Ni. Unsa man na? Kamitoy nga tao. Akong kusuhon ang ako mga mata. Tingalig. Muta lang ni. Hello. Oh. Kamitoy ka nga tao. Unya, itong kayo. Gusto. Agta nga duwindi. Oops, ayaw pagsinggit, ha? Ayaw pagsinggit. Migo man ka. Migo man ako imong lulukin. Uy.
Kangayan, baya ni mong tanaw nga naglingkod ining gamay nga sa bonsai nga akasya. Nagakin-akin ka pa. Wa kay purol og t-shirt. Wa ka tugnawa. Initan man ko kung magsulob ko ng imong gihinganlon. Maunod man ko, inimigo Aldwin. Hala, mukaila malagay ka sa kumpangan. Ikaw, kinsa man kaagta nga duwindi. Ako si Yunik. Yunik, mura magibali lang nimo ang pangan ni Lolo Kinoy. Kay binaliman bitaw na sa Kinoy. Pero maog ni tinuod na kong pangahan, Yunik. Maunay tinuod nga pangalan tong bata, ah? Uma, si Aldwin, Asa na pita magpuyo? kanagumpayag sa unahan. Husto. Kung wa ko masayop, tingali mo ng bataa ang apo sa tuhod ni Kinoy nga atong saop. Mao tingali na ma. Wa na'y inahan kay ang apo ni Kinoy nga inahan anang bataa. Namatay silang gipanganak na siya. Patay ka kay sagnaong ma. Oo, nakamatngon ko ang bataa sa buhi pa si Kinoy. May apo sa tuhod si Kinoy nga bati og naong. Bueno, adtuon ko ang punyeta og pabayron ko sa iyang pagpasakit niya nimo. Og di kay kana lang. Palayason ko siya sa yuta. Ipaguba ko ang ilang payag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Doon man mga bata nagdaog mga tao si Madam Carla paingon ngadto sa payag nila ni Aldwin. Og unya, Hala, unsa ron Yunik? Yunik, unya na ta magsulti ha. Ariyon sa nako kay murag may naabot man nga sakyanan. Ayaw na lang pakita niya, Aldwin. Kay may dautan silang tuyo ni mo. Unsa? Asahan na lang ning bonsai nga akasya nga kung pinuyanan ug mamiya ta dinhi. Pasakti, kay kung mulaho sila dinhi, makitaan kanila. Hala, ang ako mga butang Yunik. Wanay panahon, Aldwin. Mamiya na ta dinhi, asahan ning bonsai nga akasya. Dilit na mamiya dinhi. Hangtod nga maog daw ka na. Tan-aw ta kung dili ba siya mapaig ganaaman siya sa suot. Od kung wa siya karon dinhi, magdali gyud to sa pagpauli. Tungod kay di malilong kining gibuhat ta karon. Nay, Lolo Kinoy, wala ko'y pinuyanan, lo. Nay, gisunog na ni Madam Carla. Wa ko'y nakuha ang ilisan yun, lo. Nay, maong kini na lang yung tapot sa kong lawas ang nabilin. Oh, gusto di ay, Lolo Kinoy, niyang imong bonsai, oh. Wa man ka magsulti ng kulo nga ni abaday nagpuyo nga gamito yung agta. Agta siya kay ito man kayo. Pero diwin disab kay kamay man siya. Tinuod bitaw Yunik. Ito man ka di agta. Unya gamitoy di diwin di. Yunik, asa naman lang ko paingon ini?
Wala ko'y kapuy-an. Ayaw kaguol. Kay tabangan ta ka, Aldwin. Usa? Kagamay ni mo, Usaan man kuno-kuno mo sa pagtabang, be? Ha? Secret. Secret pa? Nag-uulbaya ko, ha? Asa na lang kong pagkaon ini. Usaon na lang ako pag-eskwela nga. Wa namang ko'y mga gamit o ilisan. Maantos na ako ang pagpanaway sa mga bata na ako kay batian man sila nako. Pero ang kagutom o katugnaw yunik, di ginako maantos. Kining yunik, di nilang una ka ha. Ibilin talang ka din sa lubong nila ni Lulo Kinoy ug nanay kay mangita ko paagi. Asa man ka? Ay, mangita og paagi para ko makakaon. Dini ka lang una ha. Ayaw na lang paglakaw. Aris ako. Uy! Wa gyud maminaw ay. Aw hinuon, mayo man sa mangyang gibuhat nga mangita siyag paagi. Pero kung wa gyud siya mahimo, dili lang sabna ko siya pasagdan. Pabuton ko lang ang iyang pagbalik. Uy, nganong ni amang ko ining tapita, gidasa ko mga tiil. Ibalik man ko sa amo. Pero, niya ko mag-agay sa mga dagkong bahay nga gitawag nila og subdivision. Uy, si Lovely. Nasa langgit. Sirang usa. Lovely. Murag may nagsangpit man ako. Lovely. Hala? Aldwin! Napunsa man ka din Aw, time pa. Buhi ka? O patay na? Paita ni mo, uy. Kita gid na siya nga dako kong buhi. Kun mauna, dili da itinuod nga naapil kag kaog daw sa inyong bay nga gipasunog ni Mama Carla? Gikaluy ang taon sa Ginoo. Unya be, nganong wa man ka mo eskwela? Nangita ba ni mo si Ma'am? Saon man ako pag-eskwela, nga nagkutoy mangganin ning akong tiyan. Ha? Kung maluoy ka, kung doon na mo'y sobrang pagkaon diha. Ngayo ko, be. Walang unday makakita na ako. Husto na tingali ni kanon ug sudan. Mabusog na tingali ini si Aldwin. Ako na yung dadun sa gate. Kinsa na naa sa kusina? Oh. Oy, Patay! Nakitaan ko, Mama. unsa na? Pagkadaghan ko na ng pagkauna. Oh. Asa na ni mo, Dad, Ang butan nga bata, malipay nagdulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hashtag sa bahana, gini mga bata para buyag. Okay. Mayong, kumusta ka ninyong tanan, ha? Ato sa paapilo ng mga naminaw po sa tagsa inyo ka mga radyo, ka ng mga bata ka na adiya sa ila, ha? Okay? O, kumusta ka mong tanan di, ha? O si Putyok, o. Putyok, kumusta mo ka, Chok? Ha? Labi na yun si Yoshi, si Aldwin, si Terdi, o Kingon man,
si Saisa, basta anaghan kayo mga bata diya. Sila Yana, sila si Bulantoy, tanan, mga bata nga naminaw ron sa atong asoy. Kaninyo pong tanan, mga kasama na mo din sa RMN. Kumusta ka mo tanan? Okay, ready na mo sa ato ang sumpay ng akong asoy. Kaninyo, ready na po mga bata? Ready na! Oh, di gamay lagi mo, hasa mga uban. Oh, nangihi din yung uban di ay. Okay, sige. Okay, padayon na ito atong asoy. Ang pungpong sa mga yawi. Kigoroy. Unsa na? Ako panulan. Uy! Mayong gabi, Madam Carla! Magagagbayng tao. Sandali, ay doon na lang ta sa bodega. Doon na lang ta sa puntahan. Paano kayo nagbukat kayo ang pungpong sa yawi? Dali. Karon, usaw na ito pagsaksak sa yawi diyan sa kandado. Mapulos mo ta mga gamitoy. Padakon di ka pagbalik. Usa, muhawak na sad ko sa imong nga baho kayo. Ayaw na pagliklamo. Kaya maoray paaging mahibalik ka sa naandan mong gidapon. Ya, kung malian si Madam Carla, makitanapot ko. Gigamitan ko sa akong gahom. Nga dili siya maulian. O makitaan siya mga kauban sabay. Hangto dili ta makahuman sa atong gibuhaton kang labli. Busa, sige na. Hawak na sa akong pagdali. Sige na lang, boy. May nag-iyawi? Ablihan ako ni Mama. Kapog na ko eh. Ma! Ayaw pagsapa, lovely. Aldwin? Yun sa ko di mo pagsudin eh. Ayaw na ng mga pangutahan ni mo. Ang importante na makapanayapon ka. Kitadaan ka na mo og pagkaon, lovely. Namo? Kinsay imong kauban? Ay, ako rati ay. Ay, kadyata kay ipahimutang na ko ang pagkaon, ha? Salamat, Aldwin, ha? Sige na. Kanina radyot kong kigutom. Sige na. Kaon na. Kaon na dayon. Unya na ta magstorya. Madam Carla? Uy, madam, ano ko tawag nagigda ka madini sa sahog, madam, ay? Tonta. Wa ko maghigda. Bangon ako, be. Magdali. Ay, dali, madam. Madam, wa di ay ka mahigda, madam. Pero gipabangon lagi ti ka, madam. Nakuyapan ko. Unsa? Hala, madam, oy. Ang uban, madam, no? Makuyapan, kay wagi kaon. Unya ikaw, nanihapon lang ka, madam. Nakuyapan ka na? Ingnan sagpa, Nakuyapan ko kay nakakita kog duha ka buok gagmayng tao. Gagmayng tao, madam? Ang buot bang ipasabot, madam? Nga nakakita ka duha ka buok nga duwende? Oh, og dinhi sa yawi. Ilan ning giduwaan ang pongpong sa yawi. Ala, uy. Madam, uy. Naniguang naman lamang ko, madam. Wawag ko makakita duwende, madam. Na, bahala na kag di ka mo to. Basta kay nakakita ko. Mao na ang tinuod, lovely. Way kalibutan si mama nimo ning akong gibuhat karon. Pusayaw ka bala ka. Unya, katuog na lang din ha. Kinian naman ang imong higdaanan. Diin ka ining panik. Habol og unlan. Akong gida para nimo aron maayo ang imong pagkatuog. Mintras ni akademi sa budika. O, lovely, ayaw na sige dagang pangutana kung diin nakikan. Sige, lovely, di na lang ko magdugay ha.
Alin ako. Hinaot pa unta nga magkakita pa ta og madamlag. Bye-bye. Salamat, Aldwin. Dagan kayo salamat. Ma, kung saan kayo nito yung lovely, no? Mo siya pag-awson, ma? Padong nabitaw ta sa bodega. Abi mo, Brando, di pa na makamatay niya ang way pa ni hapon. Ang ako nga matagam siya. Uy, unsa gud ni? Pa, wala gid mo ka naduwi, ma. Napakas lovely na sa sud. Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hilabihan yung hibungan ni Madam Carla og Brando. Kay wa naman kadaduhi ang pultahan sa bodega. Mang ilang diablihan. Lovely? Uy, kanindot ko niya gigdaanan. Og di apay mga plato sa pagkaon? Ma, may naghatod na din yung pagkaon gabi eh. Og kinigigdaan niya? Maayo pang pagkahinanok? Hoy, Lovely. Pagmata! Lovely! Mama, Manny Brando, nganong... Unsay ngano? Ako ang angay mangutana kung nganong ni akay mga gamit din he. Kinsa naghatod ini din ha? Kinsa? Wa ko mahipaw. Ayaw kong duwa-duwa Lovely. Kinuo ko. Pasalo ako. Di na ko mahimo ang isulti. O nganong wa ka man mo tingog? Sa pagsud na ko dinay kabii. Mao naman ni dinhima. Abi kalit na ko kung imo kong giandaman. Wow pa, Lovely. Wala ka ba problema din ni gabi eh. Kay, nindot ko higdaanan. Nga, napay pagkaon. Oh, Wa ko mag-andam ining tanan. Nga, ma. Unsam din eh. Nga, may ato may nakita. May nanghilabot. May mitabang di mo pero wa ka lang mutugan og kinsa. Mahimo ba, Lovely? Sultihi ko sa tinuod ano makagawas ka din eh. Kay kung dili, magpabilin ka din ng piniriso. patya na lang ko, ma. Unsa? Waman ko ikasulti ni mo. Maupatya na lang ko. Kisa imo ko prisoon din eh. Lovely! Oh, naghinuktok ka na sab. Kinsabay di maginuktok. Unsa may buti mo ipasabot nga malipay na lang ko ining kahintang nga mipuyo ining musuliyo. Nag-ingon ba ko nga hangtod sa hangtod na lang kaning kahimtang mo, Aldwin? Ligo ako, Aldwin, aron makita mo ang makatabang ning imong problema karon. Pinagi lang sa pagpakaligo nimo. Nganong dili mo mandayon buhaton aron imong mahibawaan kung unsa ka tinuod ang akong giingon. Sige, aron sa matangtang ng imong mga tagip-tip sa lawas. Kadyot ha, kay magkuha kog tubig ug sabon, unit. Dili na kinahanglan ang sabon, tubig na lang. Sige. Saura ang akong kinaligo aron dili mausik ang giingon mong tagip-tip sa akong lawas. Ha? Sauron gyud? Tumana lang ang akong giingon, uy, Aldwin. Sige. Dini sa ibabaw sa nicho ha. Buan na ta ka. Hala,
Ang imong mga buling nga nanggahi sa imong lawas, Yunik. Mutingog inikatagak sa siminto. Unsa man imong buling, Yunik? Puthaw? Nganong dili mo man hikapon. Hikapa og lugdi sa hugaw aron maklaro mo kung unsa na. Sige, bigan ni. Oh, hala, misinaw, migilag. Oh, Yunik, kasi buti pasabot ini. Mga bulawan ang akong buling, Aldwin. Mga bulawan? Oo, gold sa ining list pa. Ug mao ka na ang giingon ko nimo nga maoy magkapausab sa imong kahintang tungod kay mahal kayo na Aldwin. Pero, Yunik, sa may buhato na ko ini. Nga, bata pa man ko. Basin, inong kong nangawat ko. Pinaagi sa akong gahom. Makakita kag kaila nga hingkod nagpangidaron. Ug mao'y kasaligan mo sa pagproseso aron mabaligya ang maong mga gold sa legal nga paagi. Ug nining higayuna, mauna ang katumanan sa gipangandoy mong kaharuhay. Pero dili pag-abusaran kining akong mga buling. Dili kuliguon permi Aldwin tungod kay kung abusuhan mo sama sa wala na'y paghunong nga pagpakaligo mo nako aron lang makuha ang bulawan, mamatay ko. Pero sa dili pa na mahimo kong bangis tungod kay modako ko nga mulapaw pa sa labing mahabog nga lubi. Unsa? Busa, gamita sa hustong paagi ang imong bahandi ug ayaw kalimot sa akong gipahimanggo. Brando, may mihunong nga auto sa tungod sa atong gate. Ipasusi ra sa katabang? Ako lang ma. Kitingali bisita na ni Lovely. Tapi siguro, kang Lovely yung bisita. Kaya huwag mo ipaabot ka ron. Mayong hapon. Na si Lovely? Kinsa ka? Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yehey! Kumusta na mo tanan? Kumusta? Okay, daymutan lang mo kay sumpayan din nato ang atong asoy karong si manahona nga naguluhan. Ang agta ug ang diwindi. Daymutan na mo. Aniya ang sumpay sa akong asoy. Tapi siguro, kang Lovely yung bisita. Di huwag mo ipaaboton. Mayong hapon. Dapat si Lovely? Kinsa ka? Ako ni Brando. Uy, nakita siya ako. Dapat buwag. Uyab ka ni siya yung Lovely. Pero, karoon ba kung kakita niya? Indot na ba og auto buuan? Brando? Pwede bang ikasulti si Lovely? Brando? Ay, oo. Kadit, ano kailan ka na ako? Nagkakita ba ta sa una? Oo. Mo ba? Wa ko nang duman. Kuya Brando? Nga naman mo padayon ang imong bisita. Ikaw ang ipakita. Ako? Oh.
Tubanga to. May kamamili, ha? Ha? Hira, ato. Wa man kay gipaabot nga bisita. Pwede makadayon? Oh. Kinsa ka? Flowers for you. Kadiyat lang. Kinsa ka man? Ako si Aldwin. Love you. Aldwin? Ako ang apo sa inyong saop kaniadto nga si Lolo Kinoy. Aldwin! Oh, di ba lang nimo dawaton kining buwak nga para nimo? Ame, dali, dayon. Unsa? Mao ba, Brando? O sa tanaw mo maayo bang pagkabutang? Hindi to ka ma. Bagong model. Mas maayo nga kana ang napili ni Lovely. Kay ni anang tawhana. Kung maoy iyang makadayon, makatabang siya sa krisis sa atong padudlanan karon. Nakaila ka ba kasi pangan? Wag ko magkapangunta na, ma. Pero, punta lang niya si Lovely. Pero, murag na kailan ako tuntuhan na, ma. Unya? Wag ko naman kung diin may nakaila. O nga nung wa mo man pangutan, Sao nawot man si Lovely, good. Pero, sige lang, ma. Paabuton ta na si Lovely. Nga mo na yung pailan niya, kanina to. Nalipay ko sa dakong kausaban sa imo kinabuhi karon, Aldwin. Og salamat nga wa ka mausab. Og nakahinumdum ka pa nako. Dili mahimo nga kalimtan ko ang babae. Nga sa una pa, ako nang gimahal. Aldwin. Lovely, kung may nakita ka man kausaban sa akong hitsura, huwag kahimtang karon. Pero ang akong kasing-kasing, sa maragyapon, huwag kausaban. Mahal ti ka, Lovely. Sa una pa. Aldwin. Mahal tasab ka. Aldwin? Kinsa bang Aldwin na? Aldwin? Katong batang batignaw ang apo ni Kinoy? O kaya? Uy, nganong kadako naman niyag kausaban? Unsa siya? Nakabangal og usa ka sakong sapi? O nakatulis? Na. Aw malagmit ma. Nakasuod tong tawana og sindikato sa mga tulisan. Sayop ka, kuya. Nga, kaya ngano? Kung sabihin patuon ni mo, ngano ni kahit mo si Kasinso? Kung sabihin negosyo? Siya ang tag-iya sa inilang ahensya sa mga alahas sa tibuok nasud. Unsa? Nga, sa kong tuo. Unsa kong pagkahitabo nga naingon na siya ana, ha? Nakatag-iyag kalit og mga ahensya? Kalisod anak tuhuan, Lovely. Sayo na kayo na ma. Ako na siyang papanidaan aron atong may bawaan kung unsa na kapadato niya. O karon balik ta sa akong aso ninyo may tuod man gigastuhan gyud ni Brando ang pag-imbestigar kung unsay nadatuan ni Aldwin. Nag-hire siyang mga tao nga murag akyat bahay ba o dinhi way kalibutan si Aldwin nga nakasudi ay siyang kagalingon ang mga tigpanay ni Brando sa iyahang balay. Og unya usa ka gabi ni ana. Isaan ako nimo Unique. Nagkatapusan ko na linghang nimo. Para lang ni sa gasto sa umaabot na mong kami ni Lovely. Please. Naon sa kabaya, Aldwin. Nganong mingon ka man nga katapusan, ha? Kay ngano, permi ba di kang mangayo na ako? Buutan ka, Aldwin. Gitarong mo gasto ang tanang halin sa mga bulawan nga gikan sa akong lawas. Busa, wa ko nimo mapakaligo pirmi.
ug kanang imong gihangyo matuman. Sige, pakaliguan ako, kay aron mga paksi na ning giingon mong mga tagip-tip sa akong lawas. Salamat. Daghang salamat, Yunik. Hello. Oh, Isaac. Kumusta na? Isa? Uy. Wa ka ba mong binuang? Okay. Sige. Pabuta ko ninyo. Kaya ako mismo ang mangunay. Bye. Magdali ko. Kuya? Asa ka? Nagdali ko, Lovely. Uyan ta magsulti. Pero Kuya Brando! Anong nagdali man to siya? Oh. Hello? Love? Oh, Aldwin! Maayo kinanawag ka. Unsang oras mo mo sa bay? Karon na. Danawag ko kay Padong na media. Inibutan ako inirong telepono. Paingon na media sa inyo. Love, na ba sila? Si Kuya Brando may gilakaw pa. Pero mabalik ka tingali dayon to? Mo ba? Okay, love. Magkita lang ta diya, ha? Kami na bahala og das mga pagkaon. Okay? Bye. Bye, Aldwin. Kinsa to, Lovely? Oh, ma, si Aldwin to. Padung na ko na sila din eh. Okay, paabuton ta sila din, Dawaton ko ang ilang pamay. Ada sila, Brando. Mayo. Ako sa man. Wala ba ilang tao nga nabilin diya? Wa, yun, Brando. Wa sila katabang. Wa security guard ang ilang bahay. Sila na dua nagpuyo diya. Katuyang tatay-tatay. O ang silbing ikatulo. Ang kamay nga tao. Nga itom kayo. Nga nagpuyo sa bunsay nga akasya. Ug naa nila gibutang sa iyang kwarto ni Aldwin. Taong gamay nga kunliguon ang mga buling nga matangtang gikan siyang panit. Mahimong mga bulawan. Oh, Brando. Usa siya kaagta. Pero diwindi. Okay. Tara. Sudon ta ang palimahin ni Aldwin. Di man de luho ang iyang pinuyanan. Nagpatuo ang buang nga pobre lang gyapon. Pwes, mahibalik ka sa kanimong kapobre. Sahay, magadamgo ako, nga ikaw ug ako. Ay, Aldwin, may balik ka lagi. Kensa mo. Oo. Hello, agta nga duwin. Mga tulisan mo, unsa. O dili, oy. Ni Ami, kay gisugo ming Aldwin nga ipakuha ka. Unyaw, nganong may pistola man mo. Aw, kini? Ay, di na tinuod, oy. Pero kung mo palaga, mahimo ning tinuod. Ngano? Ikaw lang ang may magic? Whoops! Ayaw paghimuglakan nga mo'y maghatod-gad to sa lubganan sa ibong amo ka si Aldwin. Unsay buot ni mong ipasabot? Kuyog na mo sa maayong kaupo.
aron way da utang may tabo ni Aldwin o sa iyang tatay-tatay. Oh, nganong karon ka lang, Brando? Tuan na hinuon sila si Aldwin. Ma, ikaw may inahan. Busa ikaw ang importante silang pamay, di ba? Hay, o lagi, pero mas maayo man unta tong dinhisab ka. Kay kamura ba yung duha si Lovely? Gawas pa, manghod mo mao'y naunag kaminyo. Ay, wala kaso na ko, May. O, sige ba, ha? Aras ako sa kong kwarto. Oy, unsa man ang imong gida? Unsa man to gisuhod niya og karton? Og murag nagkadugo ang imot? Ipay magdulag ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Uy, sayuhan ninyo katapok, mga bata! Kusuga musulti aning Inday Banini. Oy, Inday Banini! Kay baw ko, kinsay nga sa imong mama ug papa. Kinsa galito Inday Banini? Kinsa to? Ha? Si Nestor o si Banban? Okay. Sige, mga bata. Kamo, unsa man mo, nangaon na mo, mga bata, ha? Ayaw mo pagkaridiriwa pa may kaon, ha? Sige, mas maayo. O niya, happy to sad birthday ni Kuya Boy, patalingog ninyo. Niya. Magdasa na siya pagkaon daghan. Magdapo na siya. Pareha ni Ate Ing ninyo, nagdapo pagkaon. Ni Ate Vanessa ninyo, nagdapo pagkaon. Okay? Ha? Oo. Ha? Nay, inasal. Kangkit sa man. Okay, nabunggo ko no eh. Wag yung inasaltan. Okay mga bata. Anin na lang. Di na lang ta magdagastorya ha. Kay padayunon lang nato ang atong sugilanon karon. Kay baw ko excited mo makadungog sa sumpay sa akong aso ninyo nga naguluhan ang agta nga iwindi. Okay, aniya nga kung sumpay sa akong aso ninyo. Watag da si Madam Carla taon nga nungutana kang Brando kung unsa to iyang gida ug uwahin na siya nakamatngon nga may murag dugo ang kamot ni Brando. Wa baka ako masayop sa akong nakita. Pero kung dugo man ganito, nga naman niya nagkadugo man siya. Unsa na? Okay ka na ba? Unsay okay, oy. Ingon ka nga naa din ni si Aldwin. Hain man siya. Kapurado biya ni mo. Siya to'y pangani mo? Munik? Munik sa imong mata. Unsa ba di ay? Unique. Unique. Ay, sorry ha, Unique. Unique yung tinuod ang yung panganda. Hain si Aldwin. Yan na. Purado mo ka. Hatagi yun akong mga bulawan. Ligoon daw na ka, ha? Dili pa ko maligo. Hindi ka maligo, ha? Wa ka ba makakita gani, ha? Sige, buhat ako sa akong kauban. Gusto ka ba nga pahinumduman ta ka? Brando, ang atong sabot, nakitang duha, amo pa'y mo sining taong gamay. Hoy, sinuhulan talaga ha isa. O kay sinuhulan, wa ka naglabot nini. Pero, Brando, hindi na mahimo. Ako'y naghago o panihid niya o niya. Wa na yun ko'y labot sa bulawan. Bida, bida. Bebe. Ato sa nang kaligoon. Unya, ang makuha nga bulawan diya sa iyang lawas, atong mahinon. Sa? Ganong gihapak magkunimo sa
buwan sa pistola, Brando. Ikaw ang pakaliguon ko og dugo hanggaw. Unsa na? Nahinumdum ka na? Nga gipakaligo ko og dugo ang kauban ko ganiya? Ug tuwa? Nahabilin sa bahay ni Aldwin? Gusto ka ba? Nga ingon ni Adto ang buhaton ko ni Aldwin? Ha? Mutanaw ka nga makaligo si Aldwin sa kaugalingon niyang dugo? Sige na lang. Liguan na lang ko. Kana! Muna yung nga duwindi. Unya, buutan pag yun. Tay? Di ba ako man ang gilakad ka ganina ang pultahan? Gipanglakad di na nato. Oh, tay! Ang akong kwarto! Abri na! Ah, dali, tay! Oh, uy! Niyay tao nga nagkadugo! Insab nito, hana? Yurik! Yurik! Oh, tay! Wala din niya ang kaway nga bunsay, tay! Wala si Yurik! Uy! Saan ba, tay? Buhay pa ba rin tawahan, ha? Buhi pa. Ay, pagbata. Pagbata. Hoy! Kinsa ka? Ugod sa inyong gibuhat din, ha? O ganong nagkadugo ka? Tumag! Si Brando, tuwa niya ang gamay. Oh, si Brando. Brando nga igsuon nila, pre. Siya ba ang kabuan mo din, ha? Tuwa niya si Yurik. Wow! Tinuod yun nga bulawan ang imong buling sa lawas. Karon nga na ang imong gusto. Hain si Aldwin. Relax. Yatod to niya ka. Uy. Kisara! Brando, ako ni. Pasudla ko kay magsulti ta. So na ma. Unsa ba imong gibuhat din, ha? Uy. Unsa nang gihagkon sa imong kamot? Migilak pa gud na. Bulawan ni mama. Diin ka gud ana. Gikan ini. Uy. Taong gamay. Ops, ma. Ay, kuyap, ha? Ayaw gid mama. Ginoo ko. Nakakita na ko anak niya. Siya to nakita na ako dugay na. May kauban siya. Mama, siya ang nakaingon nga nung nadato og kalit si Aldwin. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Samtang ipasabot og maayo ni Brando ang iyang inahan mga bata bahid sa agta nga diwindi, dito sab sa gawa sa ilang bay naabot si Aldwin og tensyonado kayo kay gisugat kini siya ni Lovely. Unsa na hitabo nimo, Aldwin? Si Brando. Hain siya. Kuhaon ko niya ang bunsay. Ha? Unsay bonsai? Kanang tanom ba nga bonsai, Aldwin? Atay pa, nganong napunta man ni Kuya Brando? Paminaw. Kay pasabton ti ka sa nitabo. Unsa na, mama? Ha? Kung mauna anak, pagkaligua pa siya. Oh, mama.
kay tigumong ta ang mga bulawan. Gusto na. Dili mahimo nga sigihan kog kaligo. Oy, way magbuot na ako ha, kung dili ka undangan o pakaligo. Munipis ang akong panit ug makalit kog kadako nga sama sa mahabog nga lubi ug mahimo kong bangis. Abida, ay kong patuwa na, oy. Hambog sa kana. Hoy, kung tinuod pa, waon ta madato og mayo sa Alduin. Mga pakaligoon ta siya mga. Hangtod nga mahurutag ko ang budawan nga nasing lawas. Ay, oh, Brando, sige. Di nato siya undangan sa pagpakaligo. Ayaw, uy! Ayaw na ko pakaligo, Kamuray maalaut kung inyo nang buhaton. O kinsay patuhoon mo, ha? Sige, mama. Pakaligoon ta siya. Ayaw na, uy! Ginoo ko. Ngano kibuhat man ni Kuya Brando? Lovely, kung dili na to masanta si Brando. Kung sigihan nagpakaligo si Yunik para lang sa bulawan, mudako kini si Yunik. Og mahimog bangis. Og maghimo kini kanaot. Tana, Alwin. Naras niya ang kwarto si Kuya. Gusto na, wala ko'y buling, limpyo na kayo, ako lawas, wala mo'y makuhang bulawan. Kinsay patuhoon ni mo? Ha? Anak, pagkadaganan ni ini mga bulawan, anak. Mamahimo na sa ining bilyonaryo. Wag yun, mama. Uy. Piyan niya si Aldwin. Iulit niya ka ng agta nga duwende. Uy. Naari ay. Pasagdi sila, Brando. Ayaw sila pagtagda. Brando, unongin na pagkaligo ni Yunik. Aron may daw may tabo ni mo. Uksa ko ba mga tao? Brando, pagkinaw na. Ilara lang na ni mo do. Ikaw rin gusto mo pa mo sa mga bulawan. Ha? Iuli ko rin mo kung mahurot ko nagkuha ang mga bulawan. Brando, tanawa. Tanawa, anak og tubo. Ginoo ko. Uda, minang tusok ka na ko. Ay, ginoo ko. Kumanan na, miss. Tabag. Tabag ito. Abulawan, anak. Abulawan, anak. Abulawan. Pagawa sa lima. Madalaw ka, anak. Lovely, dili ka lang. Basig maigo ka sa mga butang ang ipanglapay ni Yunik. Nakita mo na ang resulta. Kung may patuo pa lang unta sila. Unta kini may tabo. Si Yunik! Sinanay na dunia! Yunik! Pamatay na siya, Lovely! Hindi ka na may mahang mo sa ilo nila ni mamahog ni Kuya Brando. Yunik! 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 Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Natinuod ang pasidaan sa agtanga ni Windy, nga napuyo sa bonsai nga kahoyng akasya, sa way huno nga pagkaligo ninipis ang iyang panit, mibuto og nahimong higante, og nanimaho kining bangis kayo. Alam himaho, nahimimong bangis kayo mga bata. O nabangis ang agta, patay usab sila si Madam Carla o si Brando. Og ang napabiling buhi mao na lang si Aldwin og si Lovely. Bosa mga bata, ayaw gyud mo paghinangol ha. Kung doon na mo panghatag yun mo sa uban. Kay giingon sa Ginoo nga love one another mga bata ha.
Okay, pagtagay mo diya, pagtagay mo. Hindi manghatag niyo. Ay, stilan. Ay, alam mo, tagay, hala, tagay na, kana, paltunga mo na. Kana. Sige, kay badang mga hangol, mga bata, di ba, bado? Sige, very good. Apon mo tanan natag. Sige, niya mga bata, kita-kita ta sunod semana sa akong asoy ninyo, dini lang sa... Asoy, asoy, asoy. Hatun ka ninyo sa Tatak RM!